Mayong adlaw ka natong tanan ug ganiya nasab kita karon sa laing episode sa atong sinimanang Agio PI7 Forum nga ania manukad sa opisina sa Department of Health. Daghan kita og paghisgutan karon adlaw kay mag-celebrate kita sa National Nutrition Month ug ato makauban ang National Nutrition Council nga Regional Director. Lain usab natong paghisgutan mao ang kabahin sa World Allergy Day ug ingon man ang National Disability Prevention and Rehabilitation Week ug ato makauban ang mga opisyales sa Department of Health. So please stay with us sa atong sa kaoras nga diskusyon. We are on live broadcast over DYMR Cebu Radio Pilipinas and on delayed telecast over My TV Channel 30 nga magsuod kada Miyerkules hangtod sa Sabado sa alas 3 hangtod sa alas 4 sa hapon for 1 week. This program is brought to you by the Philippine Information Agency 7 in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. I am Arlene Tudtod of the Presidential Commission for the Urban Poor, Visayas, and with me is Morganda Saludar of PIA7. Daghang salamat, Ma'am Arlene. Good day, everyone. Welcome sa line of nga episode sa itong Agio PIA7 Forum. And karong adlaw, no, palaran kayo kita kay kauban nato ang mga officials and representatives from the National Nutrition Council o sa DOH Region 7. So akong ipaila-ila no ang ang mga panelist. Sugod sa ako ang tapad si Dr. Genevieve Dahay ang ang Physician Augmentation on Deployment Project sa DOH 7. Kuyob usab nato si Ms. Paroleta Mission ang atong Regional Nutrition Program Coordinator sa National Nutrition Council. Kuyog usab nato si Ms. Erica Datan ang atong Nurse 3 sa DOH Region 7. Ug at the same time siya usab naa sa Health and Wellness for PWDs. Kauban usab nato si Ma'am Emeline Fernandez ang atong Nurse 5 sa DOH 7. Ma'am Arlene. So amo silang pangayuan og opening statement mahitungod sa atong diskusyon karong buntaga. Isa may atong paunahon more. Magsugod ta ni Dr. Genevieve. Dr. Genevieve sa imuhang opening statement. I'm Dr. Genevieve Dahay and I'll be talking about National Allergy Day. Okay, so mga causes and the most common types of allergies sa atong country karon. Okay. As we celebrate our 44th Nutrition Month this month of July with the theme o galiing magtanim sapat na nutrisyon aanihin. Mao na itong elaborate later as we encourage you to join us in this 1-hour discussion. We are here to celebrate also the National Disability Prevention and Rehabilitation. So, ang atong i-promote ani kay ang wellness, ang welfare sa ato ang mga PWDs. So, dili lang unta na to hunahunaon nga month of July ra, but every day, tagaan yun na to ni sila respect, i-dignified yun na to ang ato ang mga PWDs. Ako si Emeline Fernandez, Nurse 5 sa Region 7. Usa ka coordinator sa mental health, PWD and senior citizens. So, karong buwan na, we celebrate, yung pa ni Ms. Erica, ang ato ang National Disability and Rehabilitation Prevention Week. So, atong pagahisgutan, ang ato ang unsay gibuhat sa Department of Health, kabahin sa ato ang mga disability, ang unsa po ang mga prevention nga, mga strategies nga gibuhat sa Department of Health. So daghan kayong salamat so Ma'am Arlene. Ang ato ang month of July ubay-ubay gyud ang ato ang mga celebration nga gi-observe no, natay Nutrition Month, natay sa ato ang PWDs, naputay World Allergy Day. So at Ma'am Arlene, ari lang siguro to magsugod sa nutrition. Arita ni Dr. Letlet. Doc, when it comes to nutrition, unsa naman ang performance sa Region 7? Asa naman ta sa ato ang campaign against malnutrition? Yeah, thank you kaayo with that question, Ms. Amor. No? Para sa information sa ato ang mga televiewers o listeners, natay gamayng improvement in terms of our nutrition situation here in Central Visayas. However, kuan pa ni siya o public health significance. No? Kay currently, naapatay stunting rate which is 2 out of 5 among our preschool children, which stunting that is short for their age, murag mga
putot ba, murag kuwang og gitason, kuwang og height as expected unta sa ilang pangidaron, and we can correlate this with the long-term food deprivation. Kuwang og pagkaon sa taas-taas nga panahon. So maunang nakaresulta sa stunting. So that's why ang ato ang focus karon sa atong Nutrition Month, pag-ensure sa food security sa ato ang mga households o mga communities para naa sila'y kakuhaan og pagkaon, no? Kay maulagi ni taas ni ang atong taas gihapon ang atong stunting. Related to that, naapod gihapon pa ang ato ang problema o public health significance ang atong kakuwangan sa iron or kaning ato ang problema sa anemia, or ato og ang apil sa niini ang vitamin A deficiency or kanang problema nato sa pananaw, labi pa kaning night blindness, or dili ka kita panahon sa kagabion, o kaning ato ang iodine deficiency disorder, which affects ang greatly affected ani ato ang mga children below 0 to 6 months old, as well as ato apong included pod ang ato ang pregnant and lactating women. So maugani na nga ang ato ang theme, as I mentioned earlier, mananumta labi pa vegetables sa ato ang palibot, kay para ato ang sources manggod sa atong vitamins and minerals gikan ani ang atong mga fruits and vegetables, which if mag-grow ta sa ato ang backyard or sa ato ang pinaagi sa urban or container gardening or ato ang mga rooftop or dili ba sa atong vertical gardens, na atay kakuhaan yun og pagkaon para sa ato ang pamilya, no? Di na kinahanglan mupalit. Aside from that, panahon sa emergency, no, isimbako, naagid kay kakuhaan kay maguba ng mga bridge na dita kalabang. So at least kung naa kay mga lagutmon sa imuhang likod, so naa kay maluto or naa kay utanon din ha, naa kay mautan. At the same time, naapod siya grabe or nindot nga health benefits kay lagi kuan man maka-remove man ni siya sa atong stress kung mananumta, og mahimo sad siyang opportunity to bond among our family members. Okay. Doklet na ako'y pangutana. Aside ana nga mga programa, napapamili ang program para ma-address ang program sa stunting o unsa ni sila mga programaha? Okay, no? So nindot sad na siya kay lagi ato amang gipanghingusgan at this very moment ang atong issue sa stunting. So naapod tay special program nga gi-focus karon, gitawag nato og First 1,000 Days. Kini ang programa nato nag-ensure sa nutritional well-being sa ato ang mga bata sa ilang first 1,000 days of life. Unsa maning first 1,000 days of life? Kanining panahon while ang baby na pa sa imuhang sabakan, or while the mother is still pregnant, so 9 months man na, that's times 30, so 270 days. While ugang first 2 years na kay 730 days, so total of 1,000 days. Nganong critical ni siya nga period? Kay kani ang gitan-aw based sa ang mga researches or literature nagpakita nga if you put in nutrition intervention in this critical phase, kani ang naay golden window of opportunity to improve their nutritional state. So unsa may atong buhaton ang first 1,000 days? So of course sa pregnancy period, ma-ensure nga na prenatal ang mother, at least for prenatal visits ilahang nahimo sa ato ang mga health facilities, para sa period nga nagpa-prenatal sila, kahatagan man sila og counseling unsay mga dapat kaunon para ma-ensure nga healthy pod ang iyahang baby. So at least ang iyahang additional intake na akay additional 400 grams nga intake sa ato ang mga mother. So that means nag-add on ka og at least kanang nadoble imong snacks ba. Remember lang sa ato ang mga televiewers, duha na ang imong gi-consider. Ikaw as a mother nga naa kay imong nutrient needs, as well as baby nga naa sa imong tiyan. So kana siya ang very critical nga period, while sa pag-abot sa 6 months, birth up to 6 months rather, na kinahanglan exclusive breastfeeding yun ang ato ang gi-promote, kay nothing beats breast milk, no? Kani ang pinakakompleto nga pagkaon para sa ato ang mga baby, including water. Wa gyud tay ihatag og mga vitamins, dili na necessary, basta gi-breastfeed yun nimo si baby, no? Kahuman inigabot sa 6 months to 2 years, dapat maayo ang iyahang complementary feeding, or that means appropriate complementary foods ang atong nahatag sa ato ang mga baby. Dili siya
kay dili naman enough at this period, dili na enough ang breast milk alone to supply the increasing demand of the child. So kinahanglan na gyud nato dugangan, pero ang cure sad gihapon sa ato ang mga caregivers out there, unahon nato pag breastfeed kahuman dugangan na nato o hatagan nato og thick lugaw, gitawag ni namo og thick lugaw, diin na matest nimo nga thick na imuhang lugaw kung ang imuhang kutsara or kutsarita nga gigamit di siya mahug inig kaos bitaw nimo, but dili lang siya lugaw, dapat kinahanglan kuyugan sa nato og imuhang naay hiniwa ang mga vegetables o naa kay kunis-kunis nga isda para kompleto gihapon siya sa imong go, grow, and glow, no? Mao gihapon na ang ato ang panginahanglan. I think ang atong mga televiewers di man kalimot ani, no, nga grade 1 section 1 patag panahon sa mga kagmay pa naag yun ning atong go, grow, and glow, and of course busy man gyud ta inig nutrition month aning mga panahon na. So kana lang ang akong major components sa atong first 1,000 days. Bago sab ang atong mga immunization kay lagi kung masakit si baby, automatically malnourished yun na siya, no? Ensure sad ang iyahang psychosocial stimulation, no? Buti pa sabot na amang yun tayo develop kada individual na atay lain-lain nga stages nga dapat ma-achieve. Kano sa ang bata pwede mo gunit na ugot sarita, kano sana siya pwede mo smile sa iyahang mother. So naatay ato sang gitudluan na atong mga healthcare workers to detect ani mga gitawag natong developmental milestone para masiguro nato nga ang cognitive development sa imuhang baby at par sa iyahang pangidaron. Nagisgot ka ganina og napatay problema gamay sa kaning stunting. What are the measures being implemented man, Doc, or naba kay maka-advise sa ato ang mga ginikanan to somehow prevent this issue or this problem? As mentioned earlier, katong ato ang first 1,000 days mao gyud tong ato ang banner program para sa pag-address sa stunting. However, aside from that, kinahanglan sa nato ma-ensure kay remember akong na-mention ganina nga ang food insecurity ang main problem po nato secondary sa stunting. So ma-ensure po nato nga food is available sa home, no? So naamantay mga technology nga gihimo, and in fact kani pong ato ang mga programa sa gobyerno, like for example kani ato ang CCT or kani atong conditional cash transfer para sa atong mga pantawid pamilya. These are effort to improve food intake po sa atong populace kay lagi nag-add-on po ta ana. Instead, ang original concept na to, tagaan ko na to additional rice, no, rice subsidy para sa ato ang mga 4-piece beneficiaries. However, murag natay problema sa transport, no, kay mas mudako o gasto. Kay we had that experience before dinhi sa Region 7 kay nagpilot ta aning atong accelerated hunger mitigation program, nag-provide ta og mga rice gyud sa ato ang mga families nga dunay mga bata. Pero naatay problema adto kay kung nas Tambukto ang iyahang kuan, mahal pa ang cost sa transport sa imuhang bugas pag adto sa eskwelahan kay school-based man to. So naagrihan na lang nga cash, additional cash, i-monitor na lang through our links, municipal links nga gi-purchase gyud nila og food kaning subsidy nga for food nga subsidy. So kana siya, but of course faith program kaning atong Food Always in the Home is a good strategy to address the food insecurity. So buti pa sabot lagi na atay garden, na atay mga animal sources sa ato ang palibot, kay naat sa technology ani ang Department of Agriculture, din pwede tang magbuhi og mga small animals sama sa manok, mga ducks, no, or mga goats nga pwede ra mabuhi sa palibot, or dili pwede ka maghimo og 1 by 1 meter nga pan nga pwede mong kabuhian og tilapia, no? So pwede gyud naa kay isda nga pwedeng kakuhaan og sudan kay lagi pag-address usab sa kakuwangan ni ana. Okay, thank you, Doklet. With these programs bang in place na karon, ako lang ipangutana kung na-address na ba putong ato ang problema sa kakulangon sa timbang sa ato mga school children? In the past, siguro na itong mga press con, ang akong gi-highlight kasagaran ng underweight, no? Kasagaran mang good sa ato ang mga stunted children are also underweight. So when we address stunting, we at the same time, we are addressing underweight problem, no? Ato ang underweight noon in Region 7, it's not that bad.
ang ato yung gihatagan og emphasis ang stunting, no, kay maulagi we need to address in the first 2 years, kay otherwise di na mahabol nato ang cognitive development sa bata, no. So ang atong future generation, ang atong future human resource base in the country would be greatly affected kung stunted gyud ang ato ang mga kabataan early on in lives. So is it safe to say, Doklet, nga mas dako ang mas when it comes to underweight, okay rata kumpara sa stunting? Compared sa stunting. Okay. Pero ang ato agyod ang cause of concern nato ang Negros Oriental gihapon among the provinces for the stunting rate. Negros Oriental. Negros Oriental, no? Sila ang pinakadaghan, Taas, Dok. taas siya compared to the regional data. Ma-associate yun nato lagi kay kuan pa man yun ang atong Negros Oriental, no, kanang kuan padaghan pag yun gihapon nga naa sa sugarcane area, no, nga mga we term this mga nagtrabaho bitaw sa mga katubhan o nga medyo kuwang yun ang pagkaon. So mao ni ang ato ang challenge. So that's why we are appealing sa ato ang mga private sector, NGO, faith-based organization to help us, especially in Negros Oriental, kay medyo kuwang sa dito mga private sector intervention o kanang mga stakeholders. So atong i-direct sad sila dito to help us out improve the regional situation. Kay kung ma-address mo natong Negros Oriental, that would improve the Central Visayas picture. Doklet, imong gihisgutan nga sa kaning stunting, underweight, mostly affected ang mga school children. Ato ang gitan-aw gyud kay ang index man gyud nato ang preschool. So preschool ang atong gina-monitor kaayo. Okay. Although naabot tay problema sa ato ang school children, pero we are looking at the overweight and obesity among our school children as a concern. Okay. Kay stunted, di naman yun na mahabol. Stunted na ka after 2 years, gamay na lang yun kay nag-improvement as they grow older. So overweight and obesity ang atong gitan-aw sa atong school children, and we are pushing for improved physical activity among our school children, kay maulagi affected kaniman ang kanisila kung sila ang ma-overweight at this stage, sila ni ang ato ang naay risgo to be overweight and obese in the future. Nga sila baya ni ang mamahimo natong productive member in the society. Unya kung mamahimo silang obese or overweight, sila ang naay taas og risk to develop cardiovascular diseases, kaning sakit sa kasing-kasing, cancers, ug other non-communicable diseases that would kahibaw man tang nagkabata gani karon nga ato ang mga cases nga na stroke. In fact, yesterday I've heard na ay 6 years old nga na stroke, no? So mga ingon ana na ka mga nagkabata, no, mga naay chronic renal failure nga mga bata pa, and they are in their productive years. Ideally, they are the producers of the populace, no, kay siya may mubuhi kaning atong productive sector, siya may mubuhi sa atong older persons as well as atong young children kay wala na mga income. Pero kung sila pod ang affected, then magnaagi crisis ang family, di ba? Kung naay imuhang breadwinner gyud ang maapektahan, what happened to the whole family? Guba gyud, no, dili naka-school, in fact ng ilang intake, food intake ang greatly affected sad kay bulk based studies, more than half of the income of average family of Filipinos na gamit yun na siya sa food. So Doklet, kung mag-iskutag stunting, preschool ang ato ang affected ana, whereas kung ari naman ta sa obesity o sa underweight, mga school children School atong children. gitan-aw. But of course, taas po ang atong prevalence ani sa atong mga adults. Oo, pero atong gitan-aw gukuro na to, well naa pa sila sa school age. Kay lisod naman aron dili preventive ba. Mao man gyud atong purpose sa public health, preventive aron di sila maabot ana nga stage. Otherwise, mag-maintenance drugs, it's very expensive right now, di ba? Naghatag yun ang Department of Health ani mga maintenance drugs which we do not want to happen, which we do not want to do. Mas maayo unta while wala pang sakit, atong likayan ang sakit para dili ta masakit, no? Kay otherwise, sige intake lagi nato aning atong mga maintenance drug would tire your liver and kidneys, which lagi would lead to another problem, no? Kay na-address nato ang hypertension or cardiac problem, pero naputay kidney failure. Lagi kay maumang yun na ang cycle, no, long-term effect yun sa ato ang drugs. But when it comes to malnutrition among adolescents, Doc, wala ra kayo tay problema ana. Sa adolescence, sad ang ato ang ginatan-aw pud ani ang ato ang overweight gihapon og obesity, no, kay kuan man kaning or kanipod nga mga period, di ba?
mga conscious man kay teenager. So naasad tay on the other side kay nagpa-diet lagi, so nagpa-siksi, mag-engage sila ni mga fad diet, no? So ang tendency, nag-fad diet sila, puro mo swing mana. So that's why we are discouraging engaging in fad diet, no? Uso ra ba kaay na karon, no? Labi pa sa ato ang mga kabatanunan out there, no to fad diet. Go to the normal pattern of eating, no? Your breakfast, lunch, dinner, no fasting, bisan intermittent fasting. We are not encouraging that because that would deprive your organs. And the tendency is after na deprive nimo si pancreas or kani atong agorila, no, sa ato ang Bisaya pa, that would mag-work siya double time. And in the process, nag-tire kaniya, nakapoy siya pag-ayo, and that would lead to overproduction of your insulin. Ang tendency, mo failure po siya, no? So which we do not want that to happen. Regular lang eating kung what you normally take 3 times a day man gyud as Filipino. So unya regular man na kay follow your body clock, no? Ang ato ra yung technique na unsa imong usual nga breakfast time, lunch time, snack time or dinner time kana ang sunda. Ayaw pag fast in between kay lagi kuan kanang di ba kung nagutman ta ang tendency we will overeat. Mura man tag mubawi kay gutom baya kaayo, di ba? So ang tendency nadaghan na nimo kaon. So overweight na pud ang mamahimo nimong effect. So mauna ang normal nga epekto sa aning mga fad diet, mo swing gyud ka to the other end. Nya pag na-obese na ka or overweight, lisod na kay pagbalik to the normal weight. So maunang we don't want that to happen, especially to our youth out there nga mga conscious kay sa body figure. No, go to the normal diet, take your breakfast regularly because this is the essential meal in each day, your regular snack time as well as your lunch and dinner. But of course, always in moderation. Remember ato ang principle, moderation, variety, and balance in everything you do. Especially eating. So Doklet, sakto jud itong kanang panultihon nga health is wealth. That's right, no? Kan mahal kayong masakit. So we need to prevent that para ma-ensure nato nga ato ang magamit ato ang wealth to much better use. Dili lang ipalit na tong tambal, dili lang hospitalization, nga masayang lang. Og nila pa, doktor ay madato. O, di ba? Okay. So, after ni Doklet, mo pahitighog ta diri sa DOH, Ma'am Amor. Mangutana ta ni Doc Jen nga nganong mag-celebrate man ta sa World Allergy Day. Murag karon pa kung nakadungog nga mag-celebrate ta aning World Allergy Day. Actually, it's called the National Allergy Day. So, July 8 is a National Allergy Day. Kuan man siya gi-declare na siya sa former President Gloria Macapagal Arroyo, no? So, DOH together with the Philippine Society of Allergy, Asthma, and Immunology, so they work together in order to increase awareness and promote, educate the people of the effects of allergies and to be cautious of what they eat, no? Because sometimes most of us, they take it for granted. It's okay, I have allergy and this, and kaon lang gihapon. But the effect of this could be so frightening sometimes because it can lead to anaphylactic shock. So we should be careful of what we eat. For us Filipinos, it's quite common, no? We have food allergy. We also have medicine allergy and insect bite. Yeah, and we have pollen. It could be due to pollen or dust mite, or it could be due to molds. So, this molds dapat manglimpyo kita sa atong balay, no? For me, example na kay akong anak may allergy. So, as much as possible, mag-change gid mi sa among bedding, sa among pillow every 2 weeks gyud siya kay muka-trigger man gud sa pud sa iyang asthma. So, it's very important also to be cautious of what we eat. So if you have allergies with this particular type of food, just avoid eating it. And if you have a son or daughter or any relative nga kan mga gagmayng bata, no, as much as possible, you try to inform the teachers also para ma-aware sila nga kaniday allergic. Sometimes kung sa eskwelahan, unsay pagkaon sa mga classmates, i-share man gud na. Oo. Especially kanang ay content nga peanut, no? So kada karon na may mga foods karon nga na sa likod na advisory nga
kuan, this contains peanuts. If you're allergic to this one, just avoid eating. Yeah. So, as much as possible, inform yung ang imuhang ang teacher nga dili pwede ang kaon. And as a parent also, you try to make a list of what are the kana mga type of foods or medicines nga kanang allergic imong anak. Kay in case nga hospitalized, usually doctors ask for any history of allergies also. And if you have a history of anaphylactic shock or anaphylaxis, you seek consult sa imuhang allergist or immunologist, no? Mas maayo man gud na kung naa kay kanang ginatawag nilang EpiPen, epinephrine auto-injector. If in case of emergency ka ba kaunsaon yung paggamit, no? So it's just a type of pen nga imuha nang i-inject if in case you have signs and symptoms of anaphylactic shock or anaphylaxis lang sa bisag maglisod ka ginhawa, inana i-inject na nimo sa imuhang anterolateral part or sa imong thigh. So paspas ang iyang effect kay kung gamit pa ka og kana mga loratadine, mga antihistamines, kuan man guna siya slow ang iyahang kuan onset, slow acting onset of action na niya. Usually mga 1 hour to ang uban tag 3 hours after, so kuan dili kay maulahin na. So Doc, dili jud na tinuod ka na ilang giingon nga kung unsay mo allergy, sigihan ko nimo kaon para ma-immune kuno ka. Naiuban nga, for example, sa mga bata, no, naa sila allergy sa gatas, no. Sometimes they outgrow this allergy, might usually at the age of 3 years old mawagtang na, pero naiuban nga mo persist through adulthood pod. And another example is peanut. So 80% sa mga allergic pagkabata og peanuts, kuan mo persist na until sa matiguang sila. So night times nga kanang kumukaon ka maka-develop kag antibodies nga, so by the next time nga mukaon ka okay na siya, pero night times nga wala dili gyud, no. So if you don't know what that type of allergy nga kuan allergic gyud ka, so mas maayo nga magpa-test ka for kuan. It's either daghan man na nga available test, pwede na siya through blood testing. So i-test mo presence of total IgE antibodies. Pwede na siya magkuan ka skin prick test, or pwede na siya kuan kanang skin testing kanang magkuan gamiton bitaw na siya sa kanang before katagan og antibiotic, especially penicillin. Unya, usa sa tuang topic karong mao ang National Disability Prevention and Rehabilitation Week. So ato pangutan-on si Ma'am, kung unsay mga activities nga atong ginabuhat karon in celebration sa kaninga programa. Okay, so regarding our National Disability Prevention and Rehabilitation, the Department of Health has conducted trainings on disability inclusive. Kung moingon tag disability inclusive, ang ato ang PWDs ato gyud nang gi-welcome. Ingon tag inclusive, i-include nato sila sa ato ang society kay kasagaran man good the misinterpretation or misconception of the PWDs kay dili sila appeal, especially sa atong health services. Magtuo sila nga ay ang kanang para bakuna para na sa mga bata, para na sa mga normal. When in fact, everyone is included because as what we've said, we have all an equal right to health. So mao na ang DOH wala gyud tay specific nga like celebration gyud for this month, no, on the NDPR week nato, but for last June we have already kanang trained our doctors and nurses in the RHUs unsaon nila paghimo sa ilang facility nga mas welcoming sila and friendly sila, PWD friendly kumbaga ingana. And then naapod tay mga as part of their rights, we also accepted invitations to be resource persons on the 20% discount and VAT exemption nga mga topics on the PWDs nga ilang ma-enjoy, especially sa mga health-related goods and services. And also, as part sa pag-avail ani nila, they need their PWD IDs, right? So nag-roll out ang Department of Health, successfully rolled out sa mga LGUs
nga nanatay online registration, and this is the very good news kay before dugay-dugay na biya gyud unta ni 2010 pagud na ang PWD online registration, but tungod sa kadaghang priority activities murag mapadaplin lang, but this time, this year, we have really kanang amo yung ipangusgan nga ma-implement gyud ni kay makatabang pud ni siya in terms of gathering or collecting data on or statistical data on PWDs. And then aside from that, kanang mas easier pud pananglitan ang PWDs na asa suod sa ilahang balay niya, na sila internet connection. Pwede sila dito mag-apply. Di na ko siya tawagon og online nga register, nga literally register kay basin kuan nila ba masayop sila kuan nga pag mag-register sila dito kay na din sila ID dili. So more on application siya, dito lang i-fill out daan ang mga forms na naana, and then together with the requirements kay dili man gyud pwede nga wala to sila certificate of disability nga i-submit og katong one by one nga ID picture and valid ID. Di man na mahimo nga wala to sila. So i-submit gihapon to nila. But the good thing is at least in their homes pwede na sila magkukuan. Tapos di mo skip na nila tong long line of waiting, di ba? Oo. So ikaw Mamali, no sa man imong maad ba? Mga tunong, nahisgutan ni Ma'am Erica nga one of our activities is to capacitate no sa ato ang mga local health service providers, especially sa primary care setting. Nga tudluan na to sila unsaon paghatag sa serbisyo sa ato ang mga persons with disability. Nya usasad sa training ana klaro gyud unsay meaning sa disability. So naatay tulo ka definition no sa disability kay kini siya daghan kayo ni siya og kanang concerns no kay wanted to be given a certificate as PWD, no? So, naamang ko'y duha ka meaning sa PWD. Do not person with disability and a person who want discount. Okay? So, arita sa, unsa may gisulti sa atong RA 9442, no? According sa ato ang implementing rules and regulation. So, unsa ramang gyud dapat di ay ang maisyuhan o kaning tawag na to o person with disability or disability PWD card no or ID kay do naman gud tay mga benefits no kung ma-certify ta nga PWD ta so do na tay mga 20% discount nga ma-avail unya other LGUs also are giving mga benefits no or extra incentives for PWD para nga matabangan sad nato sila. So, nana siya sa atong law. But, of course, ang atong law, naghatag sad siya o guidelines, no? Kung unsa man gyud ang makonsider nga disabled or disability, person with disability. Kaya dili naman ta mosulti og disabled person, no? It should be disability-centered. So, person with disability. It should be, dili ang imong pagkatao. Kay, usbo naman nato ang tawag ana, no? Yes. So mo na no dunay tulo ka definition. Number 1, do natay impairment sa atong body structure. No, sa imong structure sa imong lawas so dunay impairment. Ikaduha, dunay limitation sa imong panglihok-lihok sa imong activities of daily living. Tungod atong naa kay impairment sa imong lawas, dili na ka makahimo sa imong mga personal functioning nimo ba sa imong paglihok. Unya duna sa kay restriction sa imong pag-participate sa society or sa community. So, dili na ka maka-join sa imong mga amigo, nga mag-inom-inom dito sa gawas, or di na ka-disco-disco, di na ka-appeal sa, di na kakagawas, no? O ang imong community, lisod kayo, kay tuwa ka sa bukid-bukid, di na gyud taong kakanaog, no? Bisan pag nakaring wheelchair, matulimbang na lang imong wheelchair, di gyapon ka-join dito. So, doon na kay restriction ba? Ma-restricted ang imong pag-participate nimo sa community. Nya ang giingon nato nga limitation, it's your functioning nga ikaw makahimo ka on your own. Nga dili ka makinahanglan og tabang sa lain. So mo na siya. Ug do na nakaana, so you will be considered a person with disability. Kay it refers to the body individual functioning, no? So na may gitawag nila apparent o non-apparent. Ang apparent kana makita dayon nimo
di ba, makita na to, like orthopedic, visual, no? Makita man ta blind, no? So, muna yung mga common, or sa imong communication disability, dili ka dungog, o dili ka sulti. But there are issues like kaning, ato ang disability, kaning chronic illness, nga which is daghan kaayo taog concerns ani, ang uban, sila na magbuot, nga butan na nilang doktor, nga taga-eg yung kodok. No? So, sa among mga meetings, usagid ni sa concerns atong mga MHOs because people are coming to them to ask them to have the certificate of disability in which sila ang modiktar sa atong doktor. It should not be. So kita mga tao, maagad tano sa unsay ikuan kay ang doktor man ang ni-assess, ang ni-diagnose, siya ang nakabalo sa atong sakit. So tingali kay wrong information or kada bitang radyo baktas nga unsay, uy, kuan man ko na inanimang ko, but people have different kuan situation. Bisang pagpariham og sakit, parehang mong high blood, parehang mong cancer, pero lahi-lahi mong stages. So, ang ipasabot sa chronic illness, kung ang imuhang doon na kay disability, which katong akong gidefine nga katong tulo, nasulod ka dito, unya, tungod nga direct result po na sa imuhang chronic illness. For example, diabetes, naputlan siya og tiil, kay kuan or gigangrene, wa pa naputol, kay putol na, orthopedic. Pero gangrene pa man, napaman, pero dili na siya kalakaw. Di na siya kalihok siyang kaugalingon, tungod grabe na. Di na siya kaapil o basketball. PWD, due to chronic illness, kaya ang iyang limitation and participation restriction was due to sa iyang illness nga diabetes. So, it's not because naa kay chronic illness, daghan mang klase nga chronic illness, hypertension, kuan, pero wala gani kay limitation sa imong activity, pwede pa ka makakaon, pwede pa ka mudagan, pwede pa ka mulakaw. You can still do it on your own, wa pa ka gikugos or na-bedridden. Dili pa gyud gyapon ka ma-consider nga person with disability due to chronic illness. So mo ni siya ang non-apparent. There are people who wanted to be called PWD or certified as PWD just because they have heart problem. Heart problem, like for example, gioperahan ko no siya og prolapse. Yeah. Mingon siya due to chronic illness, nag-prolapse ang iyang heart, di na kuno niya gioperahan. Pero na-correct na to yung opera, but unsa man nga chronic illness nga ni-result sa imong inability to or katong imuhang tulo ka definition. So, lisod na siya kung ang tanan atong i-consider kay ang tanang tao daghan ang non-apparent nga mga chronic illness. Oh, pero natay gi-consider like kaning cancer, kaning sa kidney disease, kanang mga end stage diseases, terminal stages. Siyempre, maghigda na yung taon ko na sila. No, di na gyud sila kalihok. So that is klaro man ang atong definition. So sometimes lang we need to really inform the public no nga unsa ra gyud di ay ang dapat nato nga ma-consider nga dili lang sa ta mamugos just because we want to have the discount or want to help the help of other mga financial kung ano help nato nga ma-avail nato, but of course makinahanglan mangguna sila og certificate of disability to justify why tagaan ka di nga budget. But dili lang sad nato pugso ng atong mga doctor, which mura naman sa dinuog diktara na lang wa na sad tay respect no and na sad sa ilaha as professional. So if they really want to have that certificate, kung doon na sila mga specialista nga nag-handle nila, then they ask their specialist, no, kung unsa, what type of disability according to our Republic Act. Kaya naman yung tayo legal basis, ani. So Ma'am Arlene, gamay na lang yun ang ato ang panahon. No? Muhangyo lang siguro ta sa atong mga panelists no, to entertain questions from our media after na lang sa ato ang forum. This time, Ma'am Arlene, ato na lang siguro silang pangayuan no, sa ilahang mga closing statements. Si Ma'am Letlet, wala pa siya nakapaybalo sa ilang nahanay nga mga activities no, for nutrition ni diretso ta sa ato sige. Ikaw, anyway, Doklet, akong unahon. Closing ang akong mga colleagues here as panel members. I'm inviting everyone. We still have many activities na ka-line up para sa atong Nutrition Month celebration here in Central Visayas. Of course, up next is our 21
Food Garden Congress. This would happen on July 16 sa Robinson's Galleria. This is murag natin mga exhibit. Parang ang ato yung purpose ani matudluan nato ang mas daghang katawhan unsaon pagtanom no na atay mga technology nga kaning biointensive gardening or container garden, vertical garden, hydroponics, school gardening, community gardening no atong giimbitar ang atong mga partners ani gikan sa ato ang mga LGUs usab nga mohatag og lecture mga best performing nato nga mga naghimo og food garden ug nasa tay mga speakers no gikan sa Manila especially sa mga office-based or workplace nga maintenance of garden. Kita mga government agencies, although wa pa namo nahimuay pero Department of Health mag-model ra ba kunomi para sa ato ang workplace nga garden. So, kita-kits ta tanang agency na amo niya nang i-inspect. Anyway, sa July 16, walk-in participants are also welcome. Although we are katang mga interesado nga mo kat-on. So, naata dito yung mga daghang freebies, no? Daghang freebies. So, come and join us. July 16 is a red letter date. So, Robinson's Galleria, no? But in between, daghan kita mga training, seminars, sa lain-lain mga agencies to promote our campaign. Aside from that, kaning ako lang i-announce sa kaning involvement ng public. Aside from that, of course, kung ano man, midway na taron. But we'll have so many thematic seminars. But of course, we are inviting you for our culminating activity. This would be on August 2, no? Murag na extend gamay. We will have Nutrition Action Officers Congress in the region. This is our 14th na regional congress to close the Nutrition Month celebration as well as our Grand Nutrition Awards where we will recognize outstanding performers in nutrition sa levels atong local government units as well as our frontline nutrition workers. August 2 sa Disia sa Casino Espanyol di Cebu. So kita-kits ta ani nga mga events og atangi labi sa atong mga media friends nag-apuran na ni kinsa mga winners di pag yun namo ma-devolves ninyo kay i-deliberate pa na ugma puhon kay i-approve pa ni RD. ang findings sa atong mga evaluators no. So kita-kits ta ana but of course moderation na lang po ko sa akong kuan kay gamay na lang oras. We are also inviting, this is also on my other personal capacity, Cebu will be hosting the first international convention on dementia care. This would be on July 16 sa Montebello Velia Hotel, no? Atong mga international speakers as well as sharing coming from their dementia services in their countries in Japan, Korea, no? So naatay mga speakers, international speakers will be joining us. So July 16 ni Montebello Velia Hotel, no? Kita-kits ta ana, this is organized by the Society of Gerontology Nurses and Carers in Asia, no? So kuana inviting all the nurses and caregivers sa ato ang mga older persons kay kasikaran aning nag-care sa atong mga dementia manggod kasagaran mga older person no nanay mga Alzheimer is one form of dementia no by the way. So kita-kits ta ana. Going back to our nutrition month, so we'll celebrate nutrition month dili lang karong July but all throughout the year no kay lagi kung mukaon ka then you are talking about nutrition. Kapila man ta mo kaon sa kaadlaw. So that's why it's important kay taning mga sakit, allergy, kaning ato ang disability is secondary to poor nutrition. Like for example, imuhang blindness, kulangan sa vitamin A, no? Imuhang mental retardation, isa kakulangan sa iodine, which can be prevented through proper nutrition. Again, we will go back to the basic. Nutrition is a key element to your good health and achieving your full potential. So again, Happy Nutrition Month, one and all, and see you sa itong mga events sa moabot nga mga adlaw. Si Doc Genevieve. Yes, there are only 3 things that I would like to emphasize. No, first, if you are allergic to something like food and medicine, try to avoid it. No, sa ginasulti ni Doktora, and don't ever challenge yourself. No, for those persons who nga kanawa pas nakabaon sa sila nga kuan nasa manifestation of allergies pero wa sila kabaw kung asa sila allergic, always seek consult sa imuhang allergist or immunologist para makuanan kag test such as blood testing, skin prick test or patch test, and
you can be properly given with medicines, no? And for in general, kung sa allergies, never take it for granted, no? It might start as skin manifestation, then it can progress to maybe asthma, sinusitis, or any bronchial infections, or even life-threatening reactions such as anaphylaxis. Thank you. Okay, so for disability prevention, we encourage all the people nga kung panalitan na ay mabati sa lawas, seek consult dayon sa inyong doctors. And then we have, di ba we mentioned a while ago nga we have trained doctors nga natin disability assessment screening test. So dito gitrain na mo sila nga ma-assess inyong vision, ingana. So dapat magpa-check up gyud dayon pag naay bation para ma-prevent in town ang disability. And para ma-refer po that if ever, for example, na may existing disability to prevent further disability, so ma-refer mo nila sa mga specialists nato, mga physiatrists, for rehabilitation para mabalik ta sa normal nato nga functioning. So thank you. Same no sa giingon ni Erica, atong ipahibalo sa atong ang mga katauhan, sa atong mga community nga dili kita magpanuko sa pagpakonsulta ngadto sa atong mga doktor para mahibaw-an kung doon na batay mga problema no sa ato ang panglawas, especially kung doon na batay mga disabilities no or kada bang ang for example sa imong pananaw og hanap-hanap na doon na nagyud na something, so kinahanglan na siya ma-check either optometrist or optal no og pananglitan doon na problema sa panglakaw na to ni kalit lang tagka kaluya atong lawas. No, so usa sa gi-emphasize namo sa training nato sa disability inclusive health nga doon na nagyud tay gigamit ka checklist no or assessment form mo ni kanang gitawag nato Washington Group set of questions. So doon na ra na siya 5 ka question nga mahibalaan nga para ma-prevent nato ang impending disability nga ma-happen sa ato ang lawas. So mo na ang atong preventive nga strategy sa disability. So daghan kayong salamat no sa ato ang mga guest karong adlaw. And human na gyud ang ato ang usa ka oras nga gigahin sa atong Aguio PIA 7 Forum karong adlaw. So in behalf of the Philippine Information Agency, the Association of Government Information Officers in Central Visayas, magpasalamat mi sa inyong pag-uban kanamo karong adlaw ug hangtod sa sunod na usab nga episode sa atong Aguio PIA 7 Forum. Daghan kayong salamat ug maayong adlaw.